Assalamualaikum, mapiagawa isan rakano, gupupang nintano si iku Allah langon tano mapipiya sa iku mga darpatano. Imantua gawa nasung tano sa tamparsan kamagilay tano sa mapiya darpa. Nasya gudan tano agina na mala kayo adad na raon yan, kaming gupuk din kakyatamanan so kawiyaguyagyan. Nasikubay niya na mga pamumulano na mga mamaan na sudi imbubama na gina ni mga parisyan. Nakatanaan na mga unganian, gugina na sa bagyo na dapan pamangunga. Nasiku kaplela kaw tano kateros tano kusungwan tano na sulala na anami alangon na raon na niyog na kinwa tano rundaan. Para amay kambaling tano magukit tano ron si Roman na mapiakap kaukit tano. Maludin kagabi sa kiasong tano saya nakaisabab ko kapiyaw musim tano imanto na dapan mada sukaranti uwalungan. Ina kumakwa tano sumia alang kulala na raon na niyog na miya naros tano den. Nagipiya managudan tano wagiya miya makalala kayo wagu miya karemarimang kay sabab sa sukabubaan ulalan na kalasan. Sumanga kilidulalan tano na adna miya makalala na kayo agu adna mattoon na treng ginan sumanipis sa bento. Ugain na nababuanan papakarabong kapetaan buanan ka ipagaladsan ka para ikirami kupras tano na di kulog suniugro sa gito mga alog kamargino na kuwaan. Miya ka poro-poro gi akayo sa kilidalalan karapang na mga niyog. Na pinaros tano din nagyap ka kinigiwa puguni sumasaginseng na banday ni takoreng agya supuguni sa kalasan ni gira marantay swalungan girap kagabi. Adem ba na mga wakasagi kilidalalan tanoak na baanan saging. Nakataya saya tano din kapapantaga na magan tano din makaumako sungwan tano. Giya kilid saya alalan na miya kasili-silid. Na apya marimang sudidal magina na mga kayo na miya kapia-piakap kilayat akong babalibtasan lagi dumia pia-piakap ka ginawatasan gina na malasan na kayo amya makatastas si sapak na brusanan ginanso di imbaala na ulo na nadaungan yan sa mananan kay gira anaungan yan na miya katuan ap kapnupnaan na brus kay gira siyang brando na disiran di mamlayug nagito tamparian ro makapalatreng na naigsan nagito kapuruan yan naron tanusu nakatanam ya kamatano sa gina na makapalatreng na gina na santano kinuwa supimbalan tano atibul ina kumiyaw na naimanto na miya runot din ka malumiyati sugawi iyak yang balita no roon agoda asirong yan na pagguranampan. Nakanabatan ron kaya argini mo itro o kaya tano piya mamili na sumaraw ni ron. Nakay miyaronot din na may katrangan tano dambal tano bukman sa tibula na kutano samman. Pero adni kapata tano ron na kamalbuda na napataan kak na bamarimang. Buaya po mamili tano ron na sumaraw ni ron kadi tano kak na sumanga alaon. Sa ginakapuroan niya naron matatago susungwan tano na malumaragan sulala nun kapya nga uuludan sa kayawasaging. Atan teros tano din na malutanusan makapuro na miya kaw matano din. Gina na makapalsanautan na pusawanan ginan subkelte alagido palaw. Kaltes o nga niya nagu kapakay pinaubudin na kaltes o manguda ko kayo niyan. Ya kadakdakalsan kaya sanutan ugaid na anamang buumi sa sangi unak na banian lagid na due to kalte betuan ni ran sa details. Pero ket ndubo ka ginanap kalte o na miya kadakdak legure sa ginanaraon yan na sudyong kalte na madlag. Nakatanaan mo na bulaklaksan di ba ginan subkailay tano pumasoon ni ran na miya kadakdakalsan bunbo sa ayasan denutan. Katanaan na mangaungaw sa bagyo na sa bagyo na da mangaungan niya. Ginamuita manaungan niya na ginamanga roron niya mga pupote. Miya kalaman na makana ni kayo, miya lubulbuda tipud na ibarato bangad na ng pumulaan na miya lubulbudanan mawiyag. Ugaid na malbud mambuanan matay, miya kalbulbud malayo ni gira asini na nga na talawanan sa alungan. Da mga kasi siro-sirongan so katatago ang kira nga sisisiran sa ginana, mga didalma, mga pupuro autan na kadidilungan siram na ginana bentong, ginana mga raon na bentong na disirang kilaya alungan. Nakataya, miya kaw matano kusungwan tano, masya Allah, miya kapia-pia saya su view na go, pakarelakson su ginawa. Miya kapia-piasan so kadeke, gusto ka pamantabantaysan sa bubalibta, miya kapia-pia niap sunguan. Na miya karanti-rantisan sa walungan kadad na basan may kakendung. Naigirap kagabi na miya pia-pia kap kilet ako kaps depualungan. Nay nako sumong tano sa nakiarginan tano mamamanik sa ginana miyang iulod sa na mga kayawasagin kadun pang waayabi kak na banap sumsans kanyan bu. Pia matayano na nangaan makadaya na gusto na nabanam piura saging nabanam kakansuungan niya nga ginanso saging agutay sa bilik suungan niya nga mapapanu-panu aud. Nakatanaan na miya kalala sa nagirab na malutan umiyalak ka matuato na sumusulok sa naman dilangan. Inako sa gudan tanuro na naming gagagagaan tano kami alak tano na datanurun nubay. Nakatanap tebit tano sanden kamalup na nansilid na marignalalakaw. Inako doon pamataya biyagina na mga saging na miya kari-mari manganan ka mapapano-panoan na mga saging agutay miya kakapakapal agu ad na mga roroniro na kayo. Na miya kari-mari manganan dito karaw sumo nga babud na mga ngabuton. Nagwisaw na dita kilay sumapi a view kamiya kari-mari mangaden. Ay nako pamataan niya binaginan miya kadaya na
namya kapiakap kilay ta sa gituwa sa balaro ay nid. Nakatanto meros tanusan sa ginanakapusan yan na inaladsan niya biaraw na niyo kamya kadaldalman na naalog. Anaalog sa ginapagiltan sana maulukiro namya kadaldalmid na naalog. Nakatan malutano tulungan na ditano kilay so kadalamian kay miya karimarimang. Ditano katawan wa na igsanuan ta akada kay katawan tanwa basta alog na anaygon. Naibarato pripag ka sa gito sa balaro walo pa na admang bualalanon. Ginanap kilay tano sanay ngad na bandid magiingidon kay nuad kilay tanwa mga walay. Ditano katawan kada tanusan makasongya bukap kalang kawatano ron. Katana sa ripagsan na makapalmang buo bentungon kay kalalayaman tano din na basta akaw magsa mga kalasan na mga kakapala bentungon. Nagiagugunakan tano ron saya na inuaya pia mata iya bisa mga kayo agumurang-burangsan kaanaya makadaya kay pisunguan na ya aamo na kaniyan so mga ungaw niyog. Kalngal nga nun suungan yan kabinabina sa taman ko miya makaroni ron ya dapang katago isaod na kirampat na pangarororo. Naginan miya pikirya na dayaan yan bad na nang ansiran sa dipka so nga da kayo kat pakaniran. Di siram mapkalalagap kalksiran. Nay na kumalo tano makadika-dika ago makapamanta-bantay tanusan ko bubalibtasan ng baleng tano. Alhmdulillah kami discover tano sumapiyasa na view. Katanuik sana siya gadan tano marani buko siungan tano. At agbuan na ginanatreng. Nay na ko kapambaleng tano na miyangot tano da ang mga bulaklaksan na piyanipod tano nga na batanubok kumula. Datanok na ng kawatanay kasi itanok na ng kudidal matre nga ada mga bulako nagwa na mga pusawro na miyang watanurong daan. Kasan buanan mato go ayabuan da pagtuanan na ubayaig. Nay na ko mapasad tanuron mga wana pinaros tano kambaleng tano. Nakatan sumiyak watanurong daan na miya kadagdakal. Kinababuanan madakle kaw nga na gumiya karon-ironi sa ubar-ubar yan na lagi dudikay nang ka. Nakatanang baling tano daan na siya gadan tano daan nagi mga dalog saya. Katano mga dalog sa namiya kadagdakal na kinaba ko na nan pura dalog kadi ko na nan pagod apia pamulaa. Din ang bidan niya nagusto pura dalog na diak bukatawan no panuniran pikat doon to na ipatendoon. Niya kadagdakal san mambuan na naguapiap na nan pririka na pagtubos si Roman. Nakatana po na rostano daan na adaman naging bursagi na nakilidalala na kumukulapat sa kayo. Nakatano ungan niya na ginamboy milayak na ungan niya na ginanatlawaro. Adaman na siya gadan tanwaro bangaloya si ko kilidalala nakatans kaniya na miya kala din malo. Na si ko mga pdagawe napkalap kala din taman sa magunga na di tanod kailangan so kapamasasaloya. Na miya na rostano din ko kapambaling tano nakataya piya nagidan tanop nagya mga saging saya adaman na mga saging sagya mga kilidalala. Nakataya magaan tanod makaw mga kakataya tanod din sagya madang sagya kababaan na walay. Nadibuanan ka tayo napkaw matano din nagyuto sa butaman.